guys, daday ko'y pitsay. Nangadyo ko na to sa ahang parir sa ibabaw. Pare bitaw. Ikaw, may! Pare mo kay? Magkagas pag... Ala, listen ko si kagasan, iring. Baka. Daghan man sila kuhaan. Ikan ko rin kanang na bukado. Diyan nga ito ko kayo nagbayad dyan. Nakakita ko sa arang daghan na ka doon nga nilang pitsay mo nang nangadyo ko. Nangadyo pa ko sunod dito. Napay katamnan. Dari sa kaang ito. May ikutan ay. Ikan pa bing bing palit og uniform na din napalitan. Dirag isa ka libo sukli ag 20. Ito parang kung iba na ako na gusto kalibuhan. Ang pila man yan. Pila na ba? Kalibuhan. Diyan na ilunlun og dari nay. Ilunlun ka rin nay. Ano na ka ba nagsabot? Hindi dahil madaot nay. Mga tayo pitsay Hindi na. ka ba nagsabot sa tao? Nung na na. Magngani ko guys kay iti ni nay di. Di. O di din iti. Ano ba ka bulas duta? O di ay. Duha nay. O sara, ano ka bulas duta? Mamatay. Lagi. Duhaan kayo jag mamatay. Nakanda ka na ng duta. Apon. Sa pagkatanang maday nay. Murot ang duta. Kakagan ja ikuan. Gugod ko sa kuan. Hasek-hasek. Kita na tong gilangan ha. Naman. O, kitaan kita naman. Nasalip dahil masako yung gibuhat. One down. Yatag Unta. libre, no? Kaloy as Ginoo mabuhi kaya matautan ta. Bisit. Yung pagkasuroy-suroy balik tanong magapitsay. Ay, ang tanan. Kapay daghan dito, mga di pa ko kay wa sila. Tangan. Wa na nila kita, wa na nila. Tanganan. May tanganan na na. Tagduha-duha ka na kay ano, batig-batag isa na pag isa. Dang na itawa sa babaw dang. Bak kagilo. Pag-ilig mata. Pag na yun tapos na rin. Asang tao mo. Wala bagang tawas. Ngayon to, stupid na sa sinas. Kabili. Nagpagdakan yung suli sa pa. Ngayon to, maglumin ko to. Uy! Sinti ko. Uy, uy, uy. Sa man dai. Kaparang na pagtanong. Hindi mo buhi ay. Tanong sa isa na ila basta makabuhian ka nay. Kasi pa ang gidaghan ba? Na nabutlo tag Ang kaigo na lang. Yung tamanan. Kaya tagduha mo. Hindi bubuan ni nay di. Bubuan. Matay yung bubuan. Bubuan din na rin. Nato ko na slick si nay. Pagod pa lang ito. Tasog dog. Hilak na mga takay. Hakong mo. Hindi mo alam na kami ay nagduduon sa pilya. Kami ay nagtupanaw lang. Ano ang sarang na rin? Dito na orami. Kumining Upload duwa. na daan bi oy. Pero hindi na mag-upload ito. Uban Ko ko. Black Rider. Uban ko. Nag-upload gali ko daan. Uban no. May kanas upload. Because I don't lag in na magabi na. Ano? Pinagod yung lang. Ala, very good ko nung kingis na nay. Hindi mo ka mo gabi. Ito. Ito nay. Ano yan ka? Ang tanggo ang gabi. Because of the year. Hilak ko kami. Hilak ga. Hilak ko. Baguhin ang ating kinabuhi. Habang tayo ay buhi pa. Manungo. Ang anak pa nga, ti ko ni buong avocado na kay lami agad. Bisa malinda. Di mas linda na si ko na ang gabtan. Nga naman. Malinda po nga. Di dala ilar yung siguro pagtubo. Kusog dagdag. Na sobra man gyud di ay ko anay ka ang sarap. Wala di mo ka ni mabuhi. Di mabuhay kaging. Ni cute. Lagi karanday sa. Piaw. Di mamutuo. Daghan naman nangingan din. Sumangil mo. Sumangga. Nakibay daw na 20. Ah! Aray, oh. Kisaron. Imok. Hala. Ano sa Alexian? Tarabing. Ay, hindi mo rusok. Dara, mga resulta guys. Hindi mo, buhay pa kayo dyan. Tiyan mo lang ngumuro mo ang sana. Dali ba? Dali? Dito din ay. Yung magi ko na bigla, mabuhay dali. Magbalik. Dali. Badi mo. Nga na magtanong. Nadalid. Aulad. Dali ka lagi. Ang sudyuhon nga na on. E-N-G-E-L-O.
Hotdog. Ay, bang din ay. Waiting for this magic moment. Maybe this time. Hapon mo taga dito. Saba laman. Saba laman. So, mabuhi na. Saba laman. Si Mama. Siya ba? Si mama. Si mama. Gamay, dus alian. Hawa sa uyaw mo. Ubas kita Mama. Nakunsya man. Nga, napakabi matug ka kada palis bi mo nambog kabi. Ating uusbin guys. Kasi hindi siya nakaginhawa. Hindi siya nakaginawa. Wrong ang ating Madaling kamatis pagkatanim. ito ay, hindi ka puno. Di city. Haman, Sabi ko sa gusto ang kagkamatis. Sumili. sabot lang ka kamatis. Tanong mo. Hindi ka basa. Wa pa. Aw. Namin kong bunga di ay. Dako? Pagka na pipino puhon. Maghindo lagi lang. Hinduan na ng dano. Ding, kasabay ko Paano ding. mo nakatudling. Mauna. Mawira mo ko na ang gabay ka nung makista. Kung sila katudling na. Gusto mo kabing. Panakot yung gipang buhat. Usbunay kay hindi nakaginhawa. Hindi nakaginawa nakakita sa kanya. Hahay! Say. Mahal kita simula pa nung una. Sana'y mahal mo rin ako. Puktukan mga manong afraid pamo. Pamusilo mo na ho. Malaman ko na. Kayo na pala ng best friend ko. Huwag lang may pag-isa yun. Isa ra naman kaya rin pag ginawa ko. Pamarna ko Ang lang. buti siya kay pure man siyang fertilizer. Fertilizer? Ala Pop. Ala, ako sa kwas. Ba't hindi ka kaya? Sag ni taya di sida. Gabi! Lakaw man. Magic moment. Very good ko na ko yung ingit na naibin. Unsa mana? Isa mo na. Jimson Reyes. Kay? Sa sabdi gichatab kanina ni jadaan. Unsa mana? Bro, what's that, baby? I know that's right. Minsan na, I love you. Naka-vlog ba? Kira na ako. Patanawa siya. Puslan mga pang ingon. Hagi pangingan. Ilig mo ka ko bing. Lap din. Ah, saba. Saba naman. Saba laman lagi ka. Tabo ko na be. Saba naman. No. Oh. Chak. I I don't. I don't know. Na apa? Saba laman. Saba naman. Dararat. Dararat. Oso ho na nahang saba laman. Anay ko anay ka ang ito pa isa. Halo yan, tapos ginoo nga mabuhi mo. Huwag kayong sumabay sa kanya, patay na. Pinatay ko na siya sa damdamin at isipan. Unsa man na? Ala. Ano siya man ah? Saba laman. Saba laman.
Ikaw sa baan mo ha. Aba. Pit. Matay na daan. Piit nag-ugat. Uwi gali ni Bing. Tagay ko gisa. Kakahigop sa baw. Sabaw mata. Bitaw. Lagi. Sabog pares bitaw ni Sabaw. buon baboy. Karning baboy sinabaw. Sabak laman. Haba alaman. Last na guys, pila rin kakaang ang natanom. 1, 2, 3. Mahakot ang nanay gani. Sabak laman. Haba alaman. Butan awi base kuan guys, kaya nang kubasa ni nanay. Katangin ninyo. Ano man yung imong likod? Dalag pitsay, oh. Bubuan na na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sana all na pitsay na tanong. So, ari na po, miss. Mori mo kamatis na eh. Ari miss kubasa ni mother. Ano namatay? Napoy mga piso po. Saan mo po ni mga piso apod? Iuli na nas tag-ija. Ay mga untunsis niya itong mga tanom. Alam agad ng tubig sa... Ano sa maning dani na? Nani buho na eh. Oh, magsuko ko nga garit dito sa benta. Haum! Laum! Lala ko! Maro na isang bunga na eh. Ugalig na ilain. Hala, randa ka anak ko basa. Ito ko na, wala lagi ng buhi garit. Na, anak kong garit. Wala buhi. Wala buhi. Wow. Balik, wasig na dari sud. Wa mo kita. Di mabutang ag-adi ay jud. Oh, baktin. Handa na lagi. Bangso. Bunga? Excuse me. Ngita ta signal lang bunga. Bunga, pernah bunga. Isa ra day gajigi kuas Ginoo. Galabong raman ja isa ra may kuan. Daghan man nagibuwak na. Bunga lagi. Ida ko na bunga ya. Isa ray bunga, mado na raman nakabungag usa. Diyan na pos ibabaw ng katay. Pasig nas ubos bunga nay. Nan sa kabing, hilak kabing. Hilak ang mata na baligon. Hindi mo ko kauli. Mo na diha, di ko na kaulian si Bing Bing. Haba alaman. Paghinay da be. Unsa magisuli nay? Sus garabing labungan nagatong garden ah. Kuan labang ni kuan. Narabay kuan, narabay. Arug. Bunga ko na duha. Mao ning abukadong Ate Janet nay? Ate Janet jamo inda John. Madalit dito. Tubigon. Ila Ate Joshua. Ate mo siya dito nga. Pataro. Aba, mao ba ni? Ate Joshua pero ba't? Ay ba. Alas 5 na, ang bilis na ng oras. Ano ko din? Sa busa. Sa busa. Huwag ka ilaglakay. Ilaigi ko ang albiri. Pang hasan ng lukay nga waman. Naulian, nag-imong kuto-kuto na eh? Wa na mo sakit? Skyflex tuloy ito kuhaan ni mo na eh. Kung sukatasan ka na, Skyflex ka noon. Guys. Ugma na, palita. Babain ko.